everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila, liba. Unsyalan may atok, ma'am? Nabas, Rexon? Ay, ma'am. Ay, palihog ko, Bi. Sultihin nga may nangita niya. Laila angan. Okay, sige, yes, ma'am. Akong sultihan. O sa to'y pangalan ni mo, ma'am? Ina lang, Laila Libat. Laila Libat. Apelyido ni mo Libat? Basta, Ina, palihog lang dito. Sultihin lang si Rexon. Nga nagpaabot niya si Laila Libat din sa gate. Sige, pero anik lang una ding sa gawas o na, miss, ha? Di man na pwedeng magpasulod, migod, kung wak may makailang. Sige, Landay. Huwag kayo kalimot, ha? Laila Libat ang nangita niya. Ako ba kang apasos, Laila, no? Pero murag, nagmerida maguganina sa mong parang sulti ni Ma'am Teresita. Uy, ana, huwa magpalibak ang akong ma'am. Hello, ma'am kong palangga. Ay naman mo, Tikoy. Kwan, hindi anami sa ilang dapit ni Venus, ma'am. Ug si Laila, tuwa na sa gate, nanuktok na. Kung unsa may mahitabo, balita itayon ko, Tikoy, ha? O paninguha asab nga makakita sab ka ni Rexon. Sige, ma'am. Mo padoon na lang ko ni Inday Laila. Pero ayaw lang usap pagpapo pa. Kay nagmirida ra ba kakaganiha, Tikoy? Mita, ma'am, no. Wa para ba ko kasulti? Nakahinom doon sa... Tikoy. Nakahinom doon, ka? Sige na. Ikay back up ni Anang Laila diha. Yes, ma'am. Hello, Bimbo? Venus? Anong nanawag naman sa ka? Na problema ko ni Rexon. Ano man, bilakaw ba siya? Wa siya mulakaw. Pero mas ganahan na siya mapundo sa veranda. Unsa? Unsa naman lang. Kung balik si Laila sa luyo sa bahay o magkasulti sila. Venus, dili mahimong magkasulti sila si Laila. Maulagi niya akong problema. Kaya dili ba siya mo patuon ako? Kinahanglang imo siya nga maaman. Ma'am! Manang, asa ka? Ahay, man si Rexon, ma'am. Ay, kay naay nangita niya sa gate. Unsa? May nangita ni Rexon sa gate? Kinsa? Laila Libat ko na, ma'am. Unsa? Paluway! Bimbo! Niya si Laila! Bye! Manang, dali ra ba doon lagod ako? Isod yun si mong oha ang akong isulti. Kung dili ka gusto nga palayason ti ka. O dyan man ka na, ma'am. Dili mahimo nga dunay kasulting laing tao si Rexon. Labi na gid ka ng Laila Libat. Nakasabot ka? Lakaw, balik sa kusina. Og ayaw gid sulti si Rexon nga dunay nangita niya. Nakasabot ka? Oo. Nakasabot ko, ma'am. Panuway ka gid, Laila. Panuway ka gid. Venus? Ay, Rexon, misuot ka na dito ni sa sala? Nga naman, gipunan ka na sa veranda? Gusto kong... Gusto kang unsa? Mulakaw? Unsa? No! Dili ka pa mahimong mulakaw, Rexon. Nga naman. Basta, dili mahimong nga mulakaw ka. Nga naman. Kay... magpaabot pa ta sa doktor. Bago pa biya kang gioperahan. Mao ba? Mas maayo tingali nga mupahuway ka. Katuog lang una. Sige. Salamat may patuon ako, si Rexon. Ay naman ang kisugo na ako.
Ikaw pa nga atoon si Rexon. Ha? May mga tunog na nagpaingon din sa gate. Nganong niya ka? Ngano ikay mikawas, Venus? Si Rexon akong gipangita. O dili ikaw. Niya ka sa kumbay, Layla. Busa, ako ang magbuot din, he? Hain si Rexon. Pagkawas sa si Rexon, Venus. Layla, may balik na ako si Rexon, oy. Busa, ayaw na hasula pang yung huna-huna. Kinahanglan magkasulti mi. Kinahanglan iya kong buwagan sa ako tubangan. Di na siya gusto matubang nimo. Mao na nga ako ang niya. Kay makigbuwag na kuno siya nimo. Yawa good. Ipadukon na lang din ang buwag-buwag karon. Wa kay mahimo. Kay mao may gusto mahitabo ni Rexon. Busa, mahimo ba? Ayaw na lang pabaga si mong naong, oy. Pauli sa inyo. Og katong tiguang Luisito ang ilara og maayo. Bahala ka. Dili ko mabiyag kinihi kung dili mo gawa si Rexon. Unsa? Bagaan ko ni mong naong? Paggawa sa si Rexon, magkiksulti ko niya. Oy, Dong Rexon. Unsa may tuyo nimo din sa kusina? Uhaw. Wow, may problema. Ano ay, niyay tubig. Lingkod lang daha. Hain si Venus. Kuan, to asa. Ba't hain to siya? Tubig. Hatagan ti kag tubig. Lakaw na, Layla. Ayaw na pakita na mo. Ug labaw na ayaw pakita ni Rexon. Bungol ka, Venus. Ingot ko. Dili ko mabiyag kinihi kung dili na ko ikasulti si Rexon. Unsa man ka? Masagpa ka? Bisag sa paon pa ko nimo, dili ko mabiyag dinhi. Ayaw nagpasugas, Laila, Venus. Niya sa bigang tiguwa nga ka? Ay, Unsa man ning inyo ha? Song ning inyo? Pagawas sa lang si Rexon, magsulti rami. O pagkahuman, kung di na siya ganahan ako, mapauli ko! Bugo ba nimo? Oy, di ka gid makasabot? Di na siya ganahan makigsulti nimo? Makigbuwag na lagi sa Rexon nimo? Siya pasultihan na sa kong atubangan! Gusto gyud kag sakit sa lawas? Ha? Ay, inagkamot ko! Laila! Balik na, Venus! Balik na! Ilang hati ko ha? Malukoy ka nimo, Venus! Pagawasan nila si Rexon! Dili! Wala sigog ba nimo? Sa katapusan na mong kita, in love pa siya nako! Basta kinalat siya, ang musultihan na karon, gawa na siya gusto nako! Ay, isa ba? Uy, inang akong bukton! Sandet! Mag-doorbell! Dali! Oh, Laila! Ayaw! Ayaw! Panuway! Ayaw! Unsa ron? Mauroy doorbell, Dong Rexon. Lano, nalimot na kang tusngalan sa doorbell, Dong. Ano man? Ano may tao sa gawas? Maang... hala. Tao? Sa gawas? Ay! Dong Rexon! Ayaw na paggawas ay Dong Rexon! Patay! Unsa man? Ha? Ikarbog na ako ka, Layla! Venus! Ay, nagsukol ang Laila! Ay na lang! Paglayas mo! Layas! Agoy! Igo ka, Laila? Igo ka? Baw, sano? Agoy! Naigo na ang ngiw-ngiw! Hala! Gisunggo na ka! Ngiw-ngiw! Sunggo na! Nagtugog akong naog! Surprise ka! Rexon! Rexon! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!